Ha? Hut na kayo patanaw daw ta. Okay pa man, sige daw. Atras. Atras gamay, matanos papa. Eating naman kayo na dong. Sige daw, Bi. Pang 4 years old man eh. Unta. Hut na, Bin. Yes. Ah, naloko na. So sa mga tanan parents diha, mga ginikanan kay bawgid ta nga unsa kadali managko atong mga bata, di ba? Sa kung dagko sila, ang number one gud nga kuha na impact dito kay ilang sa nina, di ba? Nga in pila lang ka buwan, mupalit kag bag-o nga sa nina nila or sapatos, nya di na din magamit. Puot na kaayo, ana ba? Bitaw, unya, maayo gani kay among kaila dire kay naa siya gi-recommend nga store. Ang pangalan sa store kay Once Upon a Child. So, ang style nila kay kanang mo palit sila og mga kanang clothes, shoes, mga duaan, mga stuff sa mga bata and then ilang ibaligya. Not only that, kanang kung wala pug kay ibaligya, pwede ra sad ka mo palit sa ilang mga gibaligya nga mga baligya sad or sige mo baligya. So cheap man ni nga pagkatao kanang ganahan mo barato, sayangan man sad mi nga Na may dagang options kanang pwede i-donate Pwede na pa mo sa istorya pero mo, kanang pag bitaw ka vlog so buo yun ni pwede na mo i-donate pero kanang mo dito man mi sa dili mi makakwarta bitaw kanang ito ang donation is okay siya pero mas practical man gud nga kanang makakuha kag kwarta ba in return gani sa imong gipalit. Kay para pud mapalit pud nimo og bag-o nga short kay nang mi kwarta. magamit sa mga bata. So instead nga kanang i-donate na or worse ilabay ang sanina kay para di ma-stock sa balay sa cabinet Bitaw. kay nakadiscover may aning kuan buy and sell nga mga gamit, mga duwaan, mga sanina sa bata. Which is okay kayo kay diri sa US, particularly diri sa among gipuy-an, I don't know sa ibang states kay wala okay ba. So di ta ka adto og lugar nga makapalit og barato para sa mga bata. Nya ang practical man good kay mapalit ka og kanang something barato kay again mo tubo din sila ba nya dili siya practical nga mo palit kag bag-o kay mahal unya for 2 months kay di na magamit. O usa pa sad kay dili man ni pareha sa atoa din ha nga daghan kay tag pwede mahatagan ba mong mga kuan diha kanang pag-umangkon, mga anak sa imong mga Right. amiga, anak sa imong pamilya nga oy nakoy kuan diri mga sanina, nakoy crib, di na magamit. O dali ko alang diri ingon ana ba diri asa man wala man mi pamilya nga ri. Actually And na if actually mas mahal pa ang kanang Pa-ship. presyo sa pagpa-ship. so na ako igagaw cheap diri man na lagi bag-o ni. ra ng anak. Nya pareha sa dug anak laki, pwede unta na mo ipada pero pag inquire nako pila ang pada, mas mahal man sa kantidad sa box ba. So Mo jud mas mahal pa sa item. Samot kung sa Pilipinas ipadala sa mo to naka-decide sa mi nga ganahan ibaligya na lang namo. Nya makapalit og bago. So ano na to kung sa isod aning Once Upon a Child. See ya. bye. So mao ni siya among i-try og pa check sa ngadto entertainer ni viewer niya nagkato naman ang trago og kanang kat niya mo paano siya di na siya malingaw di na siya ma-entertain So basically di na siya magamit. di na magamit in short. So amo asang ipakilatis tan-aw na tong dawaton ba nila and for how much. So let's go na. Right. It's a Once Upon a Child. Gigi. Savior. Burano? B-U-R-A-N-O. So na nami sud diri sa Once Upon a Child, ang sud ani niya kay mura gid na siya ukay-ukayan. Nya mga slightly used nga mga sanina, duwaan ikan sa 0 months old hantod siguro mga 14 years old nga mga bata
pwede ka mo palit dire sa barato ra nga kantidad. So mga 70% off guro sa kanang original nga price ba. So sulit yung kay siya labi na kung mga bata lagi nga dali ra mo tubo ba. So dili practical or make sense nga mo dispose ka sa ilahang tinubuan unya mo palit na sa gagbag-o. So kung wala yung korta dili siya practical. So it's good nga naami diri karon. So mura gid siya kay okay diri sa. Oo, barato na siya. $4, $3. So mga 70% off no sa original nga Oo, price. yun ay which is- uban nga bag-o pag yun at napay tag. So mga kuan ni siya, mga gently used. Kana mga kuan ba? Kana mga wa na malmal. Dara, kani sakto kayo yung size and then tanan to pila. $7.50 ra bago pakignaw. Kani siguro mga nani sa between $50 to $60 kung ngani nga style ug kani nga brand. So goodbye na kaayo ni siya, di ba? So ang among kwarta nga kuan kanang gamiton kay kung pila sa ilang ibayad adto among item nga gibaligya diri which is $25. So makakita mig tulo ka jacket and then shoes. Sulit na kaayo, di ba? Okay kayo eh. Ay, nakayo uy. Yeah. Look at this. Look at this. Look at this. Danger. And we're gonna get this. Bin na mo ang idong flap na mo ang idong. Naparami yata. Daghan oy. May bay gyud oh. Pila may gasto na? Ay lang ha. Utang sa nato ha. Shopping man oy. Yeah, my train. My train. Yan nabaligya ara, nabaligya ara. So asa to resibo? So imagine guys, ang katong amo ang nabaligya ganiha na trade in murag bali na trade in kay $25. Nya kaning among gipalitanan minus na $25. Ang amo arang nagasto is $37.88. Imagine na ing ana siya kabarato guys. Murag kanang 37 kay murag presyo ra na aning sapatos ba kung nipalit niyo brand new gani. Ala Puma lagi. Yes, Puma. kaduha ra ni nagamit niya. Ang price niya is Pagkabama kang kadora na gamit. makita man nimo sa lapa-lapa sa group. Ang price ni niya kay $5 ra. Cute. Kani siya ug imo ning paliton gyud sa store bag-o mga mukos gyud mga siguro $100 or more. Pero ang palit kay 20 ra. Ya, train event nga duaan. Train set. Yep. Like kuha na siya kanang battery operated. $10 ra. Imagine na. Ano siya kabarato guys kung Wala, pwede na mo ka mag-salesman. palit mo sa kanang once upon a time. Once upon a child lagi. Once upon a time. Oh, once upon a child. Sa lida man ang once upon a time. Unya, imagine Series na, man na among squad. mga napalit nga mga pangbugnaw ba kay fall naman niya, winter, palitan na mo si Dior, gawa man siya yung mga jacket. Kani guys, tag-trace rin siya, $3, bagpo pa kayo. Oh, Branded na, branded. branded ni sila, oh. Oh, Cats and Jack, Carter, yeah, kani siya, Oshkosh, Lalay siya ang pa-leather jacket. Ay. $8. Iman niya, ang palito na ni mga original kay mga siguro mga 40 plus siguro. Jacket pang winter. Original sa kaya tong bangs, no? Original kay tanan guys, $37 la. Sulit Not kay bad. very sulit. Ay, what can you say, Bior? What can you say, Vin? Hi.
store nga once upon a child, and nakapalit mi og kanang toys for Bior and Vin, mga jackets and shoes. So thankful mi nga kanang na-recommend to siya nga store sa amua sa among friend nga si Izzy, kay sa panahon karon lindot jud kung mag-practical ta, kay sa mo palit og kanang mga new or mga bag-o nga sa presyo nga mahal kaayo, unya ang amount of time nga gamiton ang mga sanina or sapatos or duaan sa mga bata kay kadiyo tra kaayo. So dili jud worth kung palit pa og dili worth kung palit og bag-o. So ang among gidala nga katong entertainer or duaan na ni viewer, so after gi-review nila, naka-decide sila nga ang ilang price nga i-offer for it kay $25, which is not bad. Unya kato nga price kay gideduct na lang namo sa amo ang mga nakit-an dito nga mga naganahan nga stuff. So ano siya? So mao na siya ang kuan, kung praktikalay lang jud ba labi na sa gawas kay mahal jud kayo kung palit ka og di gud kayo, pero dili siya practical mo palit ka brand new nga mga gamit or toys sa mga bata kay dali ra kay sila ko labi na sapatos, sanina. So it makes sense nga gud nga mopalit ka kanang para ato once upon a time. So kung naay area sa inyong once upon a child, so kung naay parehas nga i-ato nga shop diya sa inyong area, so hopefully maka-encourage me ninyo na instead of mo palit og brand new kay kanang mo try mo kanang imo nato nga store nga gently use usahay wa pa gid na use. So katong tanan nga mo napalit mo kabat dito mga $200 tanan ko or more. Pero among nabayaran kay 37 ra, di ba? Kay na ami gi-trade in. So nya nindot pa gid kaayo og condition ang mga items nga as among in napalit. murag brand new. So mo to siya, I hope nga nag-enjoy mo sa video. Unya kita-kita ta next time. See ya.